Diyan na sabta karon. Good morning natong tanan. Good morning, diyan na sabta. Diyan na sab ko manlimpyo sa buntag sayo. Kaya man naman ko prepare sa among pagkaon pamahaw. Limpyo na pud ko. After 10 o'clock, natin ko kumbado. Hinda naman sad ko sa akong tindahan. So before nga ang 10 o'clock, limpyo sa ako sa balay. Pilig, tanaw sa mga tanom, nga sa nay dahon nga mga laya, dahon nga nangasunog, akong kuhaan. Ug unya, ari sa CR manlimpyo, manghugas sa plato, iguman ligo. Salamat kayo sa mga tao sa ninyo nga i-subscribe nako. Naganamanam jud ko ron og kaap. Gikan sa 1 karon na 61 ako. Thank you kaayo kung sige sa man mo. Salamat kaayo, dili ta mo matagsa og pasalamat sa inyong ngan. Pero nagpasalamat ko nga inyo kong di-subscribe. Gigahinan ko ninyo og oras sa pagtan-aw sa ako ang vlog. Salamat kay ninyo. Ako na kay kayo og katabang para nako. Maong pasalamat ko ninyong tanan sa 61 ka tawo nga ni-subscribe nako. Salamat kaayo. Hope nga mo tanaw mo nako o mo like, mo comments. Wala na akong kalipay. Kung wala mo, wala sad ko wala sad mo grow ang ako ang YouTube channel. Wala sad mahimong 61, dili mahimong 61 kung wala mo suporta nako. Salamat kayo ninyong tanan. Daghang salamat. Salamat kaayo. Advance Happy New Year.
Try na to check ang cactus sa gihatag sa kumbana dara ay. Wala, hopefully nalata lagi mo nalata man. Bakit? Sige mo uwan. Yung siya lata, oh my gosh. I hope become expand more. Ano pa? Saan na siya? Ano lagi? Ano flowers so white? Wala pa man mamuwak ng uban. So karon manghugas sa plato, raw man naman tag panilhig. Sa among kalubian. Now rest ta. Padung na sa kumbado. Kumbado. Ano pa yung dalan? Yun na, wala na yung problema. Ligo. Naman naman kong limpyo, maligo na sad ko. I-prepare na ko ganito sa kumbado. Naman ako limpyo. Limpyo na kayo as in limpyo. May pangitaon pa. Limpyo naman ko. Limpyo na. Wala ang sinina. Limpyo na tanan. Kina. Limpyo. Alta CR. Maligo na sad ta. Prepare na ko kaya naman ko limpyo. Hello, natagag ang tissue. Ang tissue paper natagag. Oh my gosh. Oh my gosh. Nasa na tissue paper. Ano kong CR? Ang naman ko limpyo. Maligo na ko dire.
Aligo na sad ko diri. Maligo asa ta kung sapon. Limpyo or kasi ko sa siya. Maligo. Prepare ko clothes na po. Thanks for limpyo na. Finish trabaho. Finish ang trabaho. Maligo na. Maligo na gid ang taon ko. Manakog limpyo. Thanks for watching. Salamat kayo mga tanan. Kung wala mo, wala sad ko munaghan ang ako ang subscribers. Thank you kaayo sa ni subscribe ka na ko. Salamat kay ninyong tanan. Salamat, salamat.